Nagbahay jud ko ani ba, nganong ako ang gipahilabtan ang ako ang kinatao. Paita ning style ni uy. Unsaon man ni karon nga nahulbot naman in town ang ako ang tumoy-tumoy. May pagwa ko nagpatuli na. May pag ako na lang untang ipasagtan ang ako ang pagkapisot nako. Unsaon na ni karon? Pakyas man gyud nga pagkatuli ni nga ako ah. Paita ni style lang, may pag nibalibad na lang in town ko. Bahalag dawaton na lang gyud in town ako ang kaulaw sa mga tao nga ginasungog ko nga tawgon ko na lang nga pisot si Kardong. Huh, kahapdos ba in town ani oy. Sige lang. Ako na lang ni inom ning ang ako ang gibati karon. Maskin unsa ka sa apdos ning ako ang gibati karon. Paita ni style ni oy. Ato lang ni pag-inom og milyar ka aron mawala ang ako ang gibati na kung ang akong kahapdos. Ah, kaisog na lang in town. Uy, hala. Si Cardong man, oh. Inom-inom naman ni. Naunsa man yung tawhanan ni, uy. Uy, Cardong, anong nag-inom-inom naman ka? Hoy! Unsa man? Anong nag-inom-inom man gud ka? Bago man kang tuli. Nimbalik na po ka ang bayhana ka ha? Naakisala sa kuha ba? Unsa di ay? Imo ang gihulbot ang ako ang tumoy. Alangan, kay imo man gipatanggal og tuyo ang kuan. Akong gitahi sa imo, okay? Ana ko sa imo ha? Nga tulian ako. Dili kay imuhang hulboton pati akong tumoy. Unsaon na ni karon? Nga wa na ako'y tumoy, wa na ako'y kalipay. Ako na lang ginom ang ako ang gibati aron mawala nga ako ang mga problema karon. Hilom diha oy, giingnan bitaw ta nga dili pa na pwede tanggalon kay malaylay. Noon sa ka, kita may ganahan gud ana nga maglakaw-lakaw nga magsiwil ang cable tie nga imong gitahi sa kuwa. Kadaghan nga pwede itahi nimo, cable tie pag yun. Alangan dong nga nahutdan man og hilo didto sa may tindahan god. Naunsa manin taon ni Bayhana ri oy. Ay nako, pagkapait na lang yung kinabuhian ni. May pawa na lang ko nagpatuli sa imuha, nagmahay jud ko, dapat gidawat alang unta nako nga balag pisot ko. Sus oy, nagmahay-mahay pa jud ka. Ay, nagmahay-mahay diha. It pulihan na lang na nato. Unsa man imo ang ikapuli ani? Aw, ang kanang tumoy-tumoy sa ero. Unsa? Tumoy-tumoy zero. Oh, tumoy-tumoy ani ang ero nako. Unsa pagtanaw nimo ani nga kuwa? Pwede masumpayan? Unsa man nimo pagsumpay be? Di atong tahion na pod. Unsa? Imo ang tahion? Ang tumoy-tumoy sa ero, imo ang ipuli diri sa kuwa. Alangan, wala na may lain god. Kabuwan naman ang style na we. Sige na, plaster na kay atong pulihan. Ha? Dali na. Bahala ka, oy. Di ko mapuli ng tumoy-tumoy sa ero. Anong di man ka mapuli nga? Kayo, ana. Pisot na kayo nadaan ni mo ang ero. Ibalik ko ni mo pagkapisot.